sa kaap. Maayo ka lang kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa asa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Saniat. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan. If I ever fall in love again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Danawan, Bindoy, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sanyat. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat in town kay nauli ka na anak, Saniat. Mingaw na kaayo ko nimo, ma. Ako sad, mingaw na kaayo ko nimo anak. Asa man ako mga manghod, ma. Nakoy pa sa lubong nila. Ha? Mubalik ka sa Manila? Oo, ma. Bakasyon rabi akong gay pananghid sa kong amo. Di na kumusugot ka mubalik ka pa og Manila, Saniat. Ma, Bahalag masuko ka nako. Di na ko gusto nga mubalik ka pa. Mingaw kaayo nako, nga malayo ka nako. ma. Basta dinhi ka lang sa ato. Ayaw na yun pagbalik sa Manila. Ayaw nung lagsupak ni Tia Gaway. Ano lang pagbalik sa Manila? Gawjo, Marie. Di mo guna lalim sa ilang side good nga malayo nilang ilang anak. Bingaw ka na. Maong anihin na lang ka sa ato. Ikaw, tuyog ta karong gabi iya. Asa man ta? Mamayli ta. Ha? Baile? Napa di baile ron? Naagaw niya to eh. Probinsya bining atong dapit. Di ko na mawa ang baile. Aw kon sa syudad, kanang dunay disco, pero dinis ato, kuha naman, baile pa manggihapon. Nga to na, Ay, basig dili mo sugot sa mama, uy. ako ko'y bahala. Musugot ignos diya, basta ako'y imong kauban. Gaw, tanawang mga matas mga lalaki. Naanin pa man. Ay, naunsa naman na sila, uy. Ilamahinom kong bututukan og maayo. Nga ang sabi ka. Puti ka. Lahi bening gikag Manila gaw. Ah, gaw, aray sa tasunahan eh. Mangita sa talingkuran. Ha? Sige na. Ninuti kay music ko. Sige na lang, uy. O di nga, karoon pa kung makakita mo kay Gika Manikas Manila. Oo. Ano sa ingon mo? Igaga mo ni Jumare? Oo. Yung mo rin nindot ng istoryahan na. Nga naman? Amigo mo ni Jumare. Oo. O niya? Magpakuyog niya ko niya. Hindi, pamisita na ko ni mo sa inyo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Naa si Ronito? Oo. Ako na lang gitultulan din sa inyo eh. Ngayon man nga, magpatultul din sa inyo. Mag-unsa man ko na siya din eh. Unsa ang tao gagawin? Mamisita ko di mo.
Dalaga, baya ka. Ikaw, ato ba nga sa ikaw? Salamat nga nakikatubang ka na ako, ha? Nyat. Unsa di mong tuyo nga ni anhi makasamo ro nito. Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa. Nyat. I love you. Bisan og bago lang ta nga nagkaila, pero nahibaw ko nga gugma na rin akong gibati ni mo. May chance ka ko, Nyat. Makalitan man sa tanim mo ro nito. Tagi lang sa ako gikayon sa paguna-una. Ha? Hapit naman kada adlaw si Ronito dinis ato. Unsa man imo na nang gisugot? Wa pa maoy. Unsa man ganahan ka ng tawhana? Okay ra ba ma? Buutan man saya. Kung mao na, unsa pa may imong gidugay-dugayan? Sugta na lang na. Tinood ka, Nyat. Imo na kong gisugot. Ora nito. Oyab na ta. Salamat kay Nyat, ha? Ngawa yun ko ni mo pantusag dugay. Nyat, dugay-dugay naman yun nga nagkauyab. Magtipon lang ta. Ha? Lain na po na magtipon, uy. Dili dito magpakasal. Unya na ta magpakasal kung may sakto na tang kwarta. O niya, asa man tapuyo. Ako rin mangita og atong kapuyan. Sige. Saan niya to? Saan niya to? Ikaw ha? Mao din imong kitalian ha? Mao di nga gusto kit ka nga magtipon ta. Gusto naman ko nga makabato na tag-anak. Gusto na ko nga makakita sa itong liwak. Dong, maayo kini anak ha. Naku ibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdos na ko. Tinuod? Oo, lagi. Kung mo ka na, mahimo na di kong tatay ini. Dong! Dong tabang! Dong Ronito! Oh, day. Nausa ka? Dong sakit na kayo kong tiyan. Oh, mga anak na tingali ka, day. Dali, dali tayo sa ospital. Oh, day. Nausa mo ka nga naginuktok manggug ka diha. Nagkunahon na lang ko sa to sitwasyon tong. Duha na magud ang atong anak o niya, ang imong pangita. Ang pagpanagat ra og pagpanguling. Niya sa may hunaw na ni mo. Mularga lang ko sa Manila tong. Ha? Unsa Manila gud? Naam ko na kang kaila dito sa Manila. Dali ako makasod og trabaho dito. Mubalik na lang ko dito. Unya nga tong anak. Ikaw lang unay bahala sa tong mga anak. Sige lang, magpadara ko ninyo kwarta. Oh, sige, ikaw gud. Unya ka na sa magkamlarga.
Ay, noon kay nagkasuod ay kagtrabaho di sa Manila, day. Nalipay sad bitaw ko dong nga nakakita dayon kog trabaho. Aron, makapadadayon ko niyo kwarta diha. Amping na, day, ha? Ikaw sa dong, amping diha. Ang mga bata in taon ha. Ayaw pasagdi. Ay, tali aras panahon, uy. Happy tamad ko magtuig din sa Manila. Karong sunod buwan, manangid ko sa akong amo nga mo bakasyon ko sa amo. Kaya, gimingaw na sa kus mga bata. Uy, sigaw Arlene maning nanawag. Bilag ko ay, karakon ako nagtawag na ako. Hello, Day, Arlene. Ay, salamat kay nakontak kiti ka day senyat. Nga naman di ay, Day. Nagkaisulti ni mo day, pero ayaw og saba ha nga ako nagsulti ni mo ha. Nga naman di ay. Kuan day pa, dili unta ko musulti ni mo ini, pero lain sa ka ayo kung dili ka makahibaw. Igagaw ba yata? Nga no lagi, Day. Si Ronito day pa og si Jerlyn. Ako nakita nga ng holding hands. Unsa? Mauna day, ug ako pag sila nakitaan nga nagtinabangay og laba dito sa tubod. Ha? Ang ako day pa, basi nagpinuang si Ronito nimo. Dili sa tingali mahitabo nga magbinuang si Ronito na ako, Day, uy. Ay, ambot ang sad ka ha. Basta ha, ayaw pagsapang ako nagpahibaw ni mo ha. Kabalak, Day. Dili ka idmay kon. Binuang magay Ronito ko. Ay, kanihara ko kinontak ni Ronito. Pero dili gid siya matubag. Asa man ka ni tawhan na naglaag-laag. Oh. Uy, si Day Celine maning nalawag. Hello, Day? Ay, salamat kay dili ka busy niyat. Nga naman, Day Celine. May tuyo ka na ako. Day, hunungin na ng pagpadaan mo og kwarta ni Ronito ha. Ha? Nga naman, Day. Ang imong kwarta nga gipada, gipamalit og giniktan. O kadlaw nang mauli. Ang mga bata gipasagdan lang. Unsa? Klaro kaayo, Day. Nga may gikabuangan ni sing laing babay. Salamat, Day. Sige lang, Day. Mananghid ko sa kong amo nga mupauli una diya sa ato. Kay makigklaruhay ko ni Ronito. Oh, uy. Nakalitam ko sa mong pag-abot, day. Oh, magpahibaw nga maabot ay kakarong lawa. Hain na to mga anak. Oh, Kwan, ako nang gibilin nila ni Mama haron may makatiman. O garo makapatuyan kasi mong bisyo. Si Bisyo ba, oy? Ay na paglimod na ako, Ronito. Nahibaw kung nabinuang ka na ako. Ang akong kwarta nga gipadaan mo, perme, imong ipalit o giniktan. O kadlawon ka pag ganyan mauli. Oh, Kay di ay, tuwa ka na nagpundos ilang Jerlyn. kasi nagsulti ni mo na. Dili na kinahanglan may baw ka. Karong tugan. Tinuod ba? Nga may relasyon mo ni Jerlyn? Oo, day. Kinuo ko. Pasailuan lang ko, day. Lain mong kaayo nga, wako'y kauban. Wako'y kasulti-sulti kay tuwa makaslayo. Maong, wala ko malikay nga nagkasinabot mi ni Jerlyn. Salbahis ka ron dito. Nagipatay-patay na ako lawas ang trabaho dito sa Manila. Aron na ako'y kapanahan niyo din eh. Huwag na kayo mapakas pagbinuang na ako. Pasailuan lang ko, day. Huwag kayo mapasaylo madawat gikan ako ron ito. Magbuwag ta. Maluhi ka, day. Bilang na magbuwag. Sorry ka na lang. Makigbuwag na ko di mo. Huwag kayo ayong pagkalalaki. Huwag siguroon ako. Nga kung may higugmaman ko pag-usab, kanang lalaki nga dili parihas ni mo. Lalaki nga dili kasaligan. Sakit man, pero kinahanglan nga akong buwagan si Ronito. Aron dili na mudako ang samad nga niya sa akong dukan. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalang kaagi ni Sanyat nga taga Danawan, Bindoy, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, If I Ever Fall in Love Again. Ang mga kaagi gibahaton na sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Los Mania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya.